Straight to the Ang point. atong balik-balikan mahiga na tong mga hisgutanan karon mga sukid di paminaw. Nga kinini ang giuna gyud mga higala si Sara nga spare tire man ang Vice President. Ikaduha giuna gyud si Sara nga ang allegation mga kigalaan milyon ra. Ang allegation nga miingon ang kuha mga kaigsunan nga walay anomalya mga sukid di paminaw. Pero gikulito gyud. Wala unahas BBM nga trilyon to mga higalang kaso, mali-malitang kwarta, billions mahigala mga allegations, labot mga kaigsunan sa flood control project. Wala unaha. Wala unaha mga congressmen. Wala unahang flood control nga dunay daghang mga nangamatay. Nga naman, kay si Sara mga kaigalaan, tuyog, tumong og tuyo nga ma-impeach din ang makadagan. Buwahan ma-level ang playing field. E buto naon mga kaigalaan, pinaka-highest official, si BBM. Ang pinakadakong kwartang na involved mahigala, di mga kaigalaan sa flood control o uban pa. Pero wa lang, muralag buta, bungol mga higala ining laing mga issues. Pero okay, ang ako ana, imbestigaron si Sara, okay. Pero imbestigaron sa nang uban. Lisod man kayong malimot na lang taan ni sa uban. Ma-focus na mahigala nga itong Sara. Unya, sa man tong flood control, kalimtan na lang to. Straight to the point. Unya, gahapon na to mga higalang na hinabi sa attorney Baligod. O ato pa nang isgutag dugang mahigala kay kadtong affidavit sa 18 ka mga sakop sa Philippine Marines, wa gyud imbisigara. Nga kadto mga kigalaan angay tong tagagpagtagad kay kadto mga pictures nga nakuha, kadtong kwarta nga picture dali ra man na kayo nga ma-counter check og AI generated ba ni nga picture, edited ba ni nga picture, og authentic ba ni nga picture. Sayon kay na, to ang mga higala mga Marines, to ang mga kigalang kwarta patindaghan ang giihap kwarta, mali-malitang kwarta. I-check na kung kana nga mga malitang kwarta, kana nga picture edited ba? Wala sa mo attempt pag-check because maklaro mahibawaan nga dili edited. Original picture na. Original picture, pitindaghan ang kwarta. So muna nga pag-voting mga kagalaan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, di malikaya ng mga taong makaingon yun. Ako di ko mamasangil sa akong analysis may gala, pero mga tao ba di kapugnan nga makaingon gusto sa mga congressmen, maay mong butar kay kadawat mong mali-malitang kwarta. Magtanaw sa mga naong sa mga congressmen yan, butar may galan niya, murag smiling kayo, murag naginunghungay ito, Di malikaya ng mga tao mo yun ahuna. Makakita mga higalas mga naong sa mga congressmen nga, isas kamot na butar mahigala nga, i-impeach kung Sara maingon mga tao. Ito safety ng mali-malita. Ako di ko mahigala mamasangil, pero mga tao ba, di kalikayan makaigsunan nga magduda, yun, kay tungod ining aligasyon sa mali-malitang kwarta, doon ay mga nakadawat. Unya ang mga naong sa mga congressmen nga nabutar, mag-smiling kayo ba, Be, ato ko i-play ko no balik dong, be, katong pag-voting dong, asa man to dong names, be? Katong pag-voting, be, tanawa, sa kanana ang House Committee on Justice, kanao. Now we proceed Smiling ba? to the fourth impeachment complaint. Balikan mo The to kamay, ha? Cabrera impeachment complaint endorsed by the Honorable Abante and the Honorable Ortega. The chair is ready to hear the necessary motion. Madam Chair. The Honorable Rodriguez. Before the vote, once again, I would like to ask. There are 5 grounds on the fourth complaint. This representation believes in the dismissal, no substance in 3, but 2 has substance. How do I vote? Honorable Rodriguez, it is clear in the rules that we are voting on the entire impeachment complaint. The sufficiency in substance has to be determined on the basis of its entirety and not on the basis of the individual grounds. In other words, it's either you vote in favor of the sufficiency or not in favor of the sufficiency. Madam Chair, I always agree with the chair. Thank you. The chair is ready to hear the necessary motion. Madam Chair, The Honorable Zamora. I move to declare the impeachment complaint filed by Attorney Nathaniel Cabrera as sufficient in substance. There is a motion to declare the impeachment complaint of Cabrera sufficient in substance. Do I hear a second? The same has been seconded. Is there any objection? Madam Chair, once again, objection. The same has been objected to. We shall proceed to divide the House. Those who are in favor of the motion, please raise your right hand. Raise right hands,
Tanawar ko mga naong, murag mga smiling kayo. Ya. Ang mga tao di malikayan niya, tanaw, ang mga naong sila kadawat ug mali-malitang kwarta eh. Sana gignaw ang mga nakadawat ug mali-malitang kwarta eh. Ako di ko basta-basta mamasangil pero ang mga tao ba di kalikayan nga mag huna anak kay tungod bang higalas ko tawa. Oh. Tungod mga kaigalaan sa mga aligasyon nga wa gid imbestigaran ning mali-malitang kwarta. Di balikan mga tao nga tanaw naong sa mga nakadawat oh. Oh, sanag kayo, sanag. Tawa. Secretariat, are you okay? Mhm. You may put down your hands. Those who are not in favor of the motion, please raise your right hand. Asas Jerbelo Istro kana bitang inistoryahan may gala nga kwan. You Smiling may gi kayo. put down your hand. Those who abstain, please raise your right hand. No, kada bang kasabot na ka bang indabag That na ba? concludes our voting on the fourth impeachment complaint. Secretariat, result, please. Ha? Nasiguro sa group chat nga okay na nadawat na ni mo. Smiling kayo. Ako di ko basta-basta mo to, pero naman ko'y aligasyon sa mali-malitang kwarta, nga wa gid imbestigare, wa gid tanduga. Unya, kini ni ang, siyempre, ang mga tao, magduda, gyud nga, mo na, ngayon butar mo. Dili With malikayan. 54 votes in the affirmative and 1 vote in the negative with 0 abstention, the chair declares the Cabrera impeachment complaint sufficient in substance. So ruled. Okay, lawayan gamay dong. Tawa ang naong ni Jerbelo Istro baka na mula kibaw ng daan ba? Indabag Now na we daan, ha? proceed. Tama? Indabag na daan, oh. To the fourth impeachment complaint, the Cabrera impeachment complaint endorsed by the Honorable Abante. Dito the lang dong, dito Honorable sa tunga-tunga lang Ortega. dong. Forward gamay dong. The chair is ready to katong hear pag- the necessary. Madam Chair, Kana. The Honorable Zamora. Kana, I oh. move to declare the impeachment complaint filed by Attorney Nathaniel Cabrera as sufficient in substance. No, mga There is smiling a kay mga naong ba? motion to declare the impeachment complaint of Cabrera sufficient in substance. Ah, Do smiling I ka? hear a second? The Mga- same has been seconded. Is there any objection? Madam Chair, once again, objection. The same has been objected to. We shall proceed to divide the House. Okay, pause dong, Those- pause. Pause na. Oh, smiling ka dong, murag sanag kay mga naong ba? Straight to the Atong point. balikan mga higala. Kini mga tao, kuan kayo kanang malisyoso kay huna ba? No, ang uban mga sukit tigpaminaw ako di lang ko mamasangil gyud nga unsa. Kay malagmit man nga nganong nibutar sila daghang mga rason. Pero ang uban day mingon gyud ka tawa mga naong sa kadawat ug mali-malitang kwarta eh. Kana bitaw murag kuan ba? Kana dako siguro ang kwartahan niya wa na kini ni ang wa lang gila imbestigar yung mga sugid tigpaminaw. Manang magduda mga tao nga ngano malagi mo imbestigar ana, ha? Sumo kana nga di malikayan hamato be. Ang itong last na bitaw nim sa nawar ko mga naong nim so. Di malikayan no, tawa. Sige. Sige ko no, proceed ko na be. Those who are in favor of the motion, please raise your right hand. Ang uban mga tao may kinamiingon diyan, paldo gyud, paldo. Kaya tanaw-tawang mga naong sa nakapaldo. Pero ako, di ko basta-basta mutuo anang paldo. Ang ako na yung mahigala na may mga laing rason nga no nga nibutal sila. Pero kini mga tao na di kalikayan day. Ang mga tao magduda gyud ha. Tawo. Atong tanawon mga kagala no. Oh, please raise your right hand. Ang gi-raise ni Abante mahigala ang left. Try agi katawa mga sugid tigpaminaw. Tawa, sige ihap ha. Okay. Di malikayan kini mga tao gud mga higala labi na ang masa nakapaldo gyud. Secretariat, are you okay? Tama oh. You Jerbelo may put Istro. down your hands.
Those who are not in favor of the motion, please raise your right hand. Okay? May put down your hand. Those who abstain, please raise your right hand. Tanawa ha? O, posa dong. O, kinintapad ni Jerby Luistro si Samura na no, Congressman Samura. Wana, sana gignaong, unya ka na ang ipiko-pikuon lang niya mahigalan ng iyang shawl nga LB. Tawa na piko-piko siya, iyang shawl dahil, tawag tayo. Kalma kayo, sige, proceed names. Proceed, tanawan, tapad ni Luistro. O, piko-piko lang, na mahalon ka ng LB That ha. concludes our voting on the fourth impeachment complaint. Secretariat result, please. Now, in the bag. Oh. Tana. Oh. Piko-piko lang. Oh. In the malita. Ang decision aning Committee on Justice in the malita na. In the bag, babot pasabot. Di pasabot na With malita nga 54 votes in the affirmative Piko-pikuan na sa LB, oh. Oh. and 1 vote in the negative with 0 abstentions. Sana kay mga naong. The chair declares the Cabrera impeachment complaint sufficient in substance. So ruled. Okay. Ato mahigalang tagag pagtagad. Now, mo na nahitabo sa House Committee on Justice. Human ani, gitagaan si Sara may galag 10 days, pag-answer og unya padong na sa plenary ang kining maong recommendation from the House Committee on Justice. Akong forecast, pag-abot sa plenary, malagmit magkakuha sila may galag 1/3 votes. Ngano man, ang 1/3 votes may gala is 106 votes lang. So kana nanay 54 votes daan sa House Committee on Justice pa lang. Pag-abot sa plenary, kinahanglan na sa 52 votes, masaka na ang articles of impeachment ngadto sa Senate. Straight to the point. So, masugdan ang impeachment. Pag-abot sa Senate, that's another ball game. Nga naman, kay ang senador mga higala, lahi ang pagpili sa mga senador o lahi ang pagpili sa mga congressmen. Manay timanan. So, kung ikaw congressman, lahi mga higala ang dynamics sa usa ka congressman o lahi ang dynamics sa usa ka senador. Straight to the Og point. senador ka manimbang gyud kag taman sa ginhawa ana. Imo gyud timbang-timbangon day unsa gay pulso sa mga tao. Kay kini kong congressman makaigalaan bisan unsa issues national dili kayo ingon nga grabing makaapektar sa lokal. Straight to the point. Gawas kung ikaw congressman murag nagkawil-kawil na po kaniya, delikado imong kahimtang diha karon. Unya mabuto ka mga higala, batok mga higala sa mabuto ka for the impeachment of Sara. Unya ang imong kahimtang sa imong distrito medyo gakawil-kawil na ka murag wa ka kasiguro mudaog o mapildi ka. Medyo delikado ka. Pero na may uba mga congressman mahigala nga basta daghang kwarta o kinat ang mga tao ito sa kuan di na magtan-aw mahigalas national issue ang ilang tan-awon nga si congressman nakatunol man nato untong milabay ko ano kuan ato na tagay-tagay diri okay na ta. Ba't kining senador lahi ning mga senador? Kabantay mo sa dynamics mga kaigalaan? Kay senador tibok nasod man gud may mabutar. So muna inig-abot sa impeachment mahigala articles of impeachment didto na sa Senate atol sa impeachment court. That's another ball games mga sukit tigpaminaw. Distinct and separate sa voting nga nahitabo sa House Committee on Justice, lahi mga higala sa plenary o lahi ang sa Senate mga sukit tigpaminaw. Straight to Muna nga kining abot sa Senado di pa nato matag-an gyud unsa mga higalay boto sa mga senador unless dunay pressure nga irresistible pressure gikan sa taas da kana medyo lahi ang dagan pero og pasagdan nimo mga senador tan-awan ninyong ebidensya i-evaluate ninyong ebidensya butar mo according to your conscience tan-aw na ko dili ma-convicto Sara straight to the point. dili ma-absolto Sara ana pero moingon mahigala dunay irresistible pressure nga mabutar mo otherwise nay mahitabo ninyo otherwise mga preso mo inana nga klase sa pressure delikado mo sa ni mga congressmen mo na nga dili ko mga higala moingon nga tungod sa balita kini mga tao gud mga kwan kayo mga malisyoso kani uban tanawa mga naong sa mga nakadawat og mali-malita dili ang akong tan-aw may gala posible man gud nga usa tanan hinungdan na gyud tanan anggol pwede man to
maingon ang posibilidad, no? Nga butar kay nakadawat mahigalang mali-malita, ang uban ni butar kay tuog gyud sila mahigalang angayan gyud impeach si Sara. Napo iban ni butar kay delikado di kang butar basin unya hinuunday og makalit nang kag magawsan og order nga naapil ka sa flood control project. Dili ka mo cooperate mahigalang unsay gustong mahitabo basi ikaw pa hinuon man niya hinuoy maunag ka priso. So inana mga higala ang mga hinungdan, no? Now, pag-abot sa Senado, lahi nga ball game because ang Senate, lahi mga higala ang paagis pagpili. Tibok nasod ang mupili. O dili ka mga higala popular sa mga tao o ang imo mahigalang stand. Dili mo oy stand sa mga tao, delikado ang usa ka senador. Straight to the Mao point. na nga manimbang gini mga senador ani. Labi na ang magpapili sa 2028 nga election election. Manimbang gid mo. Otherwise, kita mo mahigala atong kuan natistingan atong midterm election. Natistingan pag midterm election nga ang mga kandidato mahigala sa administration despite sa kadaghang kwarta gipangkulata sila sa mga kandidato mga higala sa Duterte Black. Straight to the point. Kini mga maong mga politicians batan pa man sa Piña kasabot sila. Kini bitaw na ilang pa nagsabot-sabot ron nga mag-ipon na lang mahigala si Marcos o si Lini because dili na sila buta mahigala kasabot sila unsay actual nga sentimentos mga tao. Unsaon la pagpildi si Sara Duterte, pinaagi sa ilang pag-ipon. Bahalang nag-away kanadto, mag-ipon lang sila aron mahigala nga makabangga silang Sara Duterte. Mao nay klaro-klaro nga pag-istorya nga naman kakibaw sila. Nga kusog gyud kayo Sara mga sugid dig paminaw. Straight to the point. Dili paigo nga mag-ipon sila kumahimo matanggal gyud Sara. Aron sa ingon wa nay babag ang 2028 election para nila. Straight to the point. Ang problema ini abot sa Senate, kining mga senador magduduhan ni og butar. Magduduhag butar. Prangka lang pag-istorya nga naman. Kahibaw ang mga senador mahigala nga tungod sa kataas sa rating ni Sara Duterte mga sugid paminaw but pasabot ang mga tao tuan niya. Ikaw senador mga sugid paminaw og mubutar ka against delikado maputol ang imong political career. Straight to the point. Mo na kung kabantay mo, si Bam Aquino during ato milabay election kasabot siya sa survey, daghan magyud Duterte, mo na ingon siya nga hindi priority ang impeachment. Kabantay ba mo sa mga senador may gala nga kan, di gyud mo hisgot, Bisa nga ni Tito Sotog Lacson wa gi hisgot about mahigala sa impeachment ni Sara. Paghumana. Kabantay mo ngano man. Kay mga tao sa mga higalag imo inon nga di priority impeachment. Kay po mga tawa okay na ni si Bam, okay na ni si Kuan ana. Talawa inigabot mga higala sa 2028 election dakong butang og asa ang mga senador butar. Mao na kini mga senador manimbang-timbang gini sila. Manimbang-timbang GBRC to day murag inday ken GBRC to murag 2028 no. 2028 kay Jinggoy man tong last one. Mao na insulti na GBRC to ako di ko gusto ng impeachment. Malagmit nga tinuod na yung insulti, malagmit nga tungod sa iyang experience sa iyang amahan kay mo man ilang stand ni Jinggoy nga di mi gusto ng impeachment kay amo na experience kani adto nga na-impeach ang ilang papa nga dili lalim. So malagmit tinuod na kang GB. Na so kung ibanan si GB mga higala pila man kabuok ng sa administration karon 15. Andila sa pika siyam. Gukuro ni mo ang pika si Bato wa na maka-appeal. Di 8 na lang. Pero ang pag-ihap mga higala sa pag-convict dili man ipon kung pilay present ang ipon may gala 2/3 votes man 2/3 of the 24 nga ka mga senador. So bisa pag naay dili makabutar diha kay na absent si Bato di na mutunga pero ang kwintada kinahanglan makakuha kag 16 ka mga senators to convict niini mahigalang Sara Duterte. Straight to the point. Ang pangutanang dako anaon niya kung padayon mahigalang popularity ni Sara di ka mabalaka ang senador o mubutar dakin. Mabalaka siya mga higalag bida. Delikado man na ang imong pagbuto mga sugid ti paminaw dako kay kahulugan sa imong political career o mapadayon pa baka o di na ka. Straight to the point. Gusto ka mo padayon pa pagka senador labi pag mudaga na ka 2028 nga eleksyon? Dako ka na kinsa may mga ato tan-awon mga dakin kini mga senador nga magpare-elect sa 2028. Careful sila anang kuan ron. Bitan-awa ko noong katong mga senador nga kuan kay I understand kini GBRC to usani. Mismo ganit kini si Rafi Tulfo day usa sa niday. So careful sila, no? Kay otherwise masuko ang mga tao mga kaygalaan
Kay ang most trusted leader mga higala base sa survey Sara man. So daghag support ni Sara og si Sara nga daghan og supporters mao imong tanggalon mo nila kalisod ron. Kay mo tay na hinungdan mga higala nga ang impeachment unahon ka og tira diya sa House Committee pa lang aron nga mo ubos ang imong rating, ini kaubos imong rating dili na mabalaka ang mga senador mubutar day. Pero taas og rating ang imong impa-impeach, magduduha ang senador og butar ani di ba? Straight to the point. Kay pananglitan og ikaw mga senador, magunahuna ka og mubutar ko delikado ko sa 2028. Kay mga tao may mahukom. Og di sa ka mubutar delikado ka sa Malacañang. Ha? So imo nang timang-timangon ang uban anak day. Mahimo man nga mo ingon na kay sacrifice ko na lang ning kwan. Pwede na lang og kana na ang masuko o Malacañang panalitan. Total gamay na malay paabuton hapit naman 2028. Straight to the point. Manimbang ang senador na. Ha? Ang terms may ni Padilla, Ligarda, Rafi Tulfo, Gatchalian, Escudero, Villar, Cayetano, Subire, Villanueva, Ejercito nga JB Ejercito, Hontiveros, mahuman sila by 2028 kinsa may re-electionist ani. Kini si Rafi Tulfo re-electionist. Kini si JB Ejercito re-electionist. Kini sila si Kwan Mark Villar day. Ha? Magpapili nigbalik by 2028. Disgrasya gyud og unsay mahitabo ani. Muna nga sa Senate lahi sa nga ball game. Muna karon mga kailako ning gisuwat gini sa tungkulong karon sa pamantalaang The Freeman. Ako nang gidiscuss pero gisuwat ko ni ron sa akong kulong mga higala sa atong newspaper mga sugid ti paminaw. Mo ni kay namatay kulom kada Biyernes day dong names. Akong gisuwat din hinapita ang atong mga analysis mga kaigalaan nga ang mga senador careful gud sila kay sila mismo hukman sa mga tao according sa ilang stand in impeachment. So different ball games. Hukman sila sa mga tao, ilang timbang-timbangon, asa man ka. Imong ikonbikto si Sara nga ikaw sad madisgasa ang imong political career or mabutar kang Sara okay ka sa 2028. Muna dakong question. Straight to the point. Unya, gawas pa niya na mga kaigalaan, kini practical gini pagkastorya ibutang ta lang nga si Sara Duterte mga sukid dig paminaw matanggal gyud atol sa impeachment. Ibutang ta lang. Barred from running for president because she will be disqualified perpetually from holding public office. So meaning, di na sa kadagan. But remember, nga kung di na kadagan si Sara, pwede siyang maka-endorse, pwede siyang maka-campaign, o pwede siyang makakuyog-kuyog sa iyang igsuon pananglitan kung maoy ibutang. Inig campaign mga higala. Patay kaday? Okay, di na kadagan Sara, technically di na kadagan. But kung si Basti may mudagan og kuyog-kuyog si Sara tibok Pilipinas nga mo campaign day. Dako kay epekto na. Straight to the Sa point. mo nay timan-an sa mga senador, mga sukit dig paminaw. Timbangon gyud mo nang mayo, pwede nga dili si Sara mo'y mapresidente. Kay technical siya mga sukit dig paminaw pero malagmit laing Duterte ay mapresidente. Gukod gyapon ni sa mga malita unya pohon. Mani prangka-prangka pagka-istorya mga higala. Pwede. So, kani si Sara makailang teknikalon yun nila ni. Ang mga senador, mag-careful yun ka nga senador ka, mabutar ka, kay lahi ang dynamic sa congressman, lahi ang dynamics may higala sa eleksyon sa senator. So, nakataya ang imong pagbutar, ang imong performance during the impeachment, dili lang si Sara maoy naadiha may higala nga gi-impeach nga mao gitanaw sa mga tao, appeal ang mga judges, senator judges, appeal nga gitanaw mo sa mga tao. So careful ka sa imong pagbutar, sa imong pagbuto. Ikaduha, kung mapindawon gyud si Sara, ibutan ta lang mapindawon gyud si Sara. Di na sa kadagan. Barred from running, but she is not barred from campaigning. She is not barred from endorsing. Kung kinsa manghigala ang padaganon. So, mahimo nga dili si Sara may mga presidente, pero Duterte gihapon ang mahimong presidente by 2028. Mo na bantayan sa mga senador o congressman. Ginukdan na gihapon sa malita ng panahon na. Mo na akong forecast karon ha. Magduha-duha pa sila. Kini nahitabo ron sa House Committee on Justice, okay lang na. Kay lahi ang nahitabo, lahi ni mga congressmen. Pag-abot sa plenary, malagmit. Pero pag-abot sa Senate,
Pag-abot sa Senate, mahigala, careful gyud ang mga senador, ana. Di pa masiguro og makonbikto ba sa Sara o dili. Di pa masiguro sa Senado. Ikaduha, kung ilag yung ikonbikto, di na kadagan. Timan pwede siyang maka-endorse, pwede siyang makakuyog mga higala, tibok Pilipinas, ibutang tala si Basti, may mudagan day. Medyo doon ay kalainan gamay, kung Sara. Pero si Sara magban-uban. Gikan sa Luzon to Mindanao, asa mo adto kuyog-kuyog. Ang mga tao, mga higala, sigurado mo gina nga ang simpatiya, labi pa, ang simpatiya sa mga tao. Kay karon klaro ha, prangka-prangka pag-istorya, underdog ang mga Duterte ron. Nabutang mang grabe namang panaog-daog nila. Dapat pa si Duterte ang amahan dito. Gidaog-daog og maayo dito sa dahig, mahigala, dahil pa'y kwartang involved sa mali-malitang kwarta nga mga binayran dito, mga sukitig paminaw, matod pa sa aligasyon, nining 18 Marines. Nga ni ana ni mga pictures, dili nila imbisigaran, ni ay mga prosecutors na mga pictures ha. Nga mga taga-ICC, ni ganis Pilipinas na mga pictures, dili nyo imbisigaran na, o authentic ba na nga picture or edited ba? So mga tao kasabot nga, sobra na inyong panaog-daog. Ha? Sumunay tanawonon mga sukitig paminaw, balikon ako, pwede, pag-abot sa Senate, wa pa'y siguro kung ilang ikonbikto si Sara o dili. Pero kung ilang ikonbikto si Sara, malagmit, o di na mahigala si Sara makadagan pagka-presidente pero malagmit, laing Duterte gihapon ang mahimuon niyang presidente. Not just number one, simply dominant. Inyong napapakinggan